Hey guys, good morning. Manggi-transfer amang dako nga buwak. I-transfer ang amang tanong guys dahil sa dako nga sidlanan diyan. Hindi sidla amang sa dako nga sidlanan aron lamig siya. Butangan pa na mo ubunot kay arong inigbubo di sa kan kuan ba bugnaw na po. Pino. Pintot no. Okay. Good, na guys. Transfer na guys. Sa. Na, okay. Na. Uy, good. Nice na guys. Ana. Sana pa naman i-transfer. Dala pa mo na pa i-transfer yung isa. Amo na pa i-transfer ka rin guys. Aron mo pareha dato tayo. Pareha si Zadara guys. Nangay dato sa palitan ng dato sila nan pa. Magterno sila no. Ang terno sila. Ano tentang hindi ko na naman chat dari. Okay. Dala guys, transfer na. Hindi may kapadas sa iban. Tanong na ito. Dala guys. Transfer na naman amang tanong. Ang buwak. Ang kabuwak pa. Ang ganyan eh. Ang bugnaw ba? Ang sidya. Ang sidya ko. Ang kaas mo mo. Okay na guys. Guys, magpintal na mirar sa among pantaw. Narida. Pintala ng papagabrilad to. Kaya dapat mahuman-human na dapat nahuman na ta ni guys. Kaso katong among napalit das nangagay kay di man mao. Sumo na ni ron. Palit taga tong katong among gipalit kapon dito subay mo na jud ni. Labok nagmanok pa dir. Okay. Sanaban. So primer pala si guys kanang gi-apply na ni primer. Naghaman butangan si Jag inamil. Honto sa pang kahoy ba. Puwet na? Ha? Puwet Oh, kana. Puwet na. So ako guys, dari ko magpintal sa tindahan danahan ang pintalan ron. So papagabril dari si just pantaw. Ay kumbati dong. Kumbati pa dir, imo na dana kay hapo dari tindahan. Kapag nang tangan ang makaon guys, kaya di makapintal-pintal. Kin mayamang kuan guys, cameraman. Kumbati pa. Katawa mas yakin sa papa. Ano bang ako pa may mungi? Kuan. Ako pa may video. Agad ko. Kin, ako pa may mungi dihan ko. So, wag niyo na binuang sa pa. Nagaging pa. Okay. So guys, nari ko magpintal. Off-white niya guys, off-white niya ipintal sa dari. Wala. Problema? Iyaw. Ikaw pa sa pintin guys. So ako mga pintal dari guys sa tindahan. Pintaw ta guys ha. Tindahan arong kuan. Pila? Hani? Pila. Pila mo kuha? Pili ka buo? Yawas kim-kim guys. Pero lumang kuno ka buo kung pang isda. Dikit mo ni katong mga pangkin gidikit sa tao. Dikitan mo gud nila guys katong mga kuha sigarilyo.
Pintal time. Ano? Rama gwapa, liwati mo. Gusto. Gwapa ka, uy. Gwapa ka ayo. Gwapa po. Liwati mo. Si Papa. Gwapo. Ken. Gwapo po. Si Papa, gwapo. Lahat dahon. Si Kuya Gaya. Okay, guys. Gwapo kayo. Liwat ni Coco Martin. Pagkakantay. Kinkin, gwapo kayo. Oh. Sama na yung sweating ka dahil. Eh, kay. Buoy, pagatong Ito na unggoy. matsing. Kung si Papa unggoy, dahil ikaw matching ka. Kime? Si Kuya Kinkin, monkey. Ihanjo man dyan siya guys, nga mo try kuno siya. Pwede ba kuno siya suway? Sama pwede ko mo tilaw. Tilaw man kuno. Kung sa may tilaw, imong tilawag pintal. Mo try kuno siya. Nga na dahil guys, try. Hala, mo try. Papatry yun kay arong may mahay. Si, kumbati. Yan na ah. Di pwede. Hala, kumbati kimi. Hala guys, napintalan na nagma. Napintalan nagma digit. Bitaw. Kasi papagabril to na. Hapit na malagkap pag izahadad to. Primer. Ning humanda na ijang primer, ijang inamila na. Ha? Uma pa ni mo makuha inamil? Imo pa tong inamilan dadto? Pikas? Ano to? Oh, primeran di ay. Hindi ka mag-primer niya guys. Asa sa mo apply inamil. Dito sang lupkon kunog primer. Nakabati dong. O, unsa? Okay na. Nakatry na ka. Okay. Sa may masunti. Thank you. Lipay siya guys. Kaya nakatry kuno siya. Katog na ka. Sleep sa. Dali. Sige na. Sleep na. Awa ma. Brum brum brum. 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 Taga ka diha. Itong balong ko. Ang dana. Kapit tas papagabril mahaman guys. Agad tuwa pa. Agad tuwa pa. Kapit lagi mamuhuman. Pero ito ba ito sud padung sa bathroom. Papijang primeranan. Yes, dara ako sa tubangan guys. Sa tindahan. Talan pa na dari arong nindot pa. Off-white color. Baku uy. Simbuhan na rin eh. Ano nakagkuan. Ang naay. Ang ano na. Sumbay ka na eh. Nakagsumbing na. Tulid ag liig. Murag utangan. Ha? Sumbay ka di mamatay. Utang eh. Hindi lagi mamatay. Huwag pagkay kalipay. Si pangitkit ka ng tao. Kasi pala ka buliag. Si palit ka buli. Aron kin. Subot ka kin. Mahimong sumbi sa kapakin. Ha? Unsa? Hindi ka masugot? Kin? Zoom magkatawa. Nice na lagi tindahan. Nice na kuno guys. Ang tindahan ni Skim Kim. Hehe, nice na gamang tindahan ni Skim Kim. Wa pa na matareng. Diyan na harana tarengen. Kasang iuna agdari guys. Dia. Mga kilid-kilid ba. Yay. Hindi pa pag-Gabriel pa dari pa siya. Dani mo paning apintalan. Ha? Kanala ba yung wala slime pala. Kani mga kahoy guys, mo paning among mga kahoy dadto spikas. Ma, Hmm? balik ko sunod slime. Hay slime. Slime ba? Slime man kuno guys, slime. Kanang slime ba? Hey, slime. Ano bang kuan? Slime kanang murag ba? Palit na mo guys. Palit May mga baligja, makaon, ja soft drinks. palit na mo guys. Palit na mo. Apa na masang ipang tang aguban kay jang kuanan sa pintal. Kasi nakuan sila. Hina man di pintal. Ilaw na pagko. Ali. Nice na kuno guys, yung Skim Kim. Pero pa na nahuman. Apa na nga truhan. Wa pa
Wala gani ko ni. Di pwede sad basta pisot. Natanaw ko. Ah. Ay, bawal ang pisot dani. Na, saan man guys, basta way mga tulay, di gajud kuno ka kuan ning skim kim kay bawal man kuno. Bawal pisot. Bawal ang pisot. Oh. So mana ka magbuwak day guys na. Mga ipanood ni Papa Gabriel sa dagkang sidlanan. Kaso tulo pa ka buok among na ay duha pa ka buok among napalit nga dagke. Mahal-mahal man og sidlanan. Kana. Dagka ni amo pa ning ako anan. Turuhan pa ni sa skim coat dani guys kay first coat pa man ni si Zagi butang. Dinighan man og butang og skim coat pintala na si Zarong di mga ingana ba bulingiton tan-awon. Batidong. Nice basta kag buwak guys, ginahan ko. Tapos mabuwak sa likod. Kaso laman kay ag tubig, mahungog. Wala may tubig na sa amo tapos mabuwak ka to padung. Guys, mang-snack sa ta, lamipan. Snack ko guys. Snack po among badsing gamay. Ang pintal. Pero may palaman, strawberry. Asa may mo ken? Strawberry, Kim. Strawberry mo or kare yung blackberry. Gusto ko dani. Strawberry. Dapat may peanut butter. May padanilas ate. Babatang isa. Salamat kadute. May mga pang palaman sa pan. Papa Gabriel lang snack is Papa Gabriel. Saan ka na magbaso? Batidong. Makon ka na magbaso. Ha? Karala ka papa ah. Ha? Paano mo guys? Ga mo palamanan ng strawberry. Ayun sa may mo dai blackberry or strawberry? Strawberry. Strawberry? Sige, kung ganyan. Strawberry na lang. Strawberry. Hindi guys, ang strawberry. Paano din si Dama? Murag pink. Strawberry man eh. Pink man ang strawberry. Ang blackberry ka rin eh. Ika mo na. Color. Blackberry. No, isa Black. na. Black na. Ito. Nasag, kuhaan ka ng Karang lunok nga bajulit. Violet. magula. Tabangan na mo guys. Nagpintal na mo. Ang tabangan. Lami, lami. Hmm? Lami. Kami no. Hindi ko no guys. Skin cream. Dali na mo Ken. Dali kon Ken. Snack Ken. Oh, Snack. Abangan na mag-amang kuhan guys. Pintalunan kaya aron dali mahuman. Kaya na pamidag ng buhaton. Hindi na. Nanta. Kuya. Tan. Nanta. Nami guys. Yung panama. Nami guys no. Strawberry. May strawberry guys. Nami strawberry. Okay. Yes, Papa Gabriel lagi sa primer. So, labok na manok gab. Mainamilan na ni. Wala naman pintal na doon. Oh. Primer sa sunod inamil. Dari deh guys, may among pintalan o kuan. Sakto na ni pa di na niya skim kutan. Ha? Kaya ako na lang na. Lihaan na laman. So lihaan na siya guys, ini kahuman applyan og kuan of white na pintal. Ana beng-beng. Hapit na sa Papa Gabriel. Hapit na pagto. Taka pa daghang pintalan na guys. Kumbatihan Papa Gabriel lari ija. Zero. Yan ang mga buwak guys. Pamutang sa ala ng Papa Gabriel. Pamutang sa ubos karon sa mga tandog ba, sa mga hagbeng. Yan guys, gi-apply ng Papa Gabriel og kuan inamil. Kani nga bitaw beige color. More men color sa inamil guys. Kuan Hello, sa guys! beige. Paano? Hello. Hello Kimi. Hello guys, nanak ko sa likod ng mama. Inamil. Ayan. Humanas sa gibutangan og kuan guys ng primer. So inamil na pud siya. Kani nga ni bitaw. Motorno na sa dato sud. Kanay ano pa. Motorno si Zadari. Dan nagyabihan ng Papa Gabriel aga mangipalit gihapon nga inamil.
Yan, ang isa. Napadari agi sa kainamil.